Fishing na siya. Hey, Brad. Ito po ang luya ni ha, luya ni ha. Guys, luya ni. Saan pagpanit sa luya? Tutorial niya. Sorry. Sa kanilang Kanang mga Kaya, so, mga kwanda, mga skimiling kog na. Akin. Oh, ang limpyo na na. Lugito na siya da, lugito ni diri, nawa, lugito ni tawa kung naw. Lugito ni tanawa tanawa. Na. Maon. Kung batal kay ngong dulit kay delete ah. Pili ba nang ma-edit no? Di gapo ba kung doon lagi nang ubak-ubak ba. Igo ba? Ubak igo itong naw. Dalan no? Pagalang marwad pa no kan. Mayugan. Lubak-lubak.